mo kung ansud idol idol. Okay, wala na ko'y kwarta idol. Utang na bisa idol. Hello idol, mga katutag saya idol. Kako na tanig. Tutang saya idol kay watay kapalit og sudan patay kwarta. Pobre na kay ko idol. Sa Holy Spirit namin. Salamat sa blessings sa mga ating Panginoon. Muli ko sudan karon utang na bisaya. Bilang. Thank you. Dami. Napahigop diba?
Ambot na akong kanon. Busog kaayo ko. Asa na, Jane? Nay! Oh. One nobody. Body. Mga idol. Nabusog na idol, nabuang na. Nahuman nagkaon. Ako. Ano kung kayo pagkagsudan ako kay utan na kay kamuti. Kuan. Kalmunggay. Wah! Na nag-isabaw. Ay, nako! Diyos ko na lang ako! Nakalibang na ko po! Ay, naku! Ay, naman din na.
Eh, eh, eh. Ala. Wonderful day. Uy, mga idol. Gipaningot ko sa akong sudan, idol. Utan na putilami, ng Bisaya, murag bistak. Nagkugig singot idol no. Kita ka, oh. Wow. Eh, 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 eh. Eh, eh. Ano, paningot ko eh. Rumoto mo idol na tigib kalami akong sundan idol. Hindi ka bayaran og pila ka. Kuan na pila ka baboy, butang ng baboy punok. Ya uta Bisaya naman ay kuan. Tanawa pa kahit unta mo idol. Tinood kay ngo mo idol. Protect king utang bundag sa idol. Healthy idol. Iwas sa sakit sa high blood, diabetes, rheuma, sa tanan idol. Nawa. Oh. Katong dili ka mukagutan aw. Are testingin ninyo mukha mo gutan na kayo. Di paningot ko eh. Kiki. Ay naku Lord. Diri lang idol guys, salamat sa tanan nagtanaw sa akong YouTube channel. Shout out to you tanan niya mga idol kamo tanan niya. Shout out na ko ninyo tanan si Maraat, si Kinkin Maraat, si Marjon nagibuwag sa Maraat ang vlog is si at tanang mga vlogger dito. Shout out ko niyo tanan mga idol. Salamat sa inyong tanan supporter sa akong YouTube channel. Kamo matagabog may lawas. Thank you ninyo tanan ha. Sige, dire. Salamat kay budyotin ako. Magilis na ako mag-uniform ako. Kay mamugas ta, wata ka pa ito bugas, wata ka pa ito sudan. Nagsudan naman tagugutan, Bisaya. Imbis ginamo sa pliton, utan lang ko giluto. Kaya kasi lang ko, kaya wako'y kwarta na pobre nagi koron, si pababay.